Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amon sab kamong pagadapiton sa pagpamatiw sa kataknang tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mo'y makapaghatod sa tao ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, magapanghinaot nga nakapagpaluna na kamustag sa tagsan yung kamang lingkuranan. Uban usab sa tagsa ka mga resistor aron sa ingon niya na may magamit sa pagpamati higayon na karon sa pagtur sa mga kamaturan nga amoy kapagpadangat ya kaninyo. Mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kana dili ron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon padayon nga inyong mapatalinghugan dinhi sa Power Radio, magsugod kita sa alas 7 gabi mulungtad hangtod sa alas 8 kagabihon. Og sa Radyo Ultra magsugod kini sa alas 10 mulungtad hangtod sa alas 11 sa kabuntagon, og sa RPN Teleradyo mabati usab magsugod sa alas 12 hangtod sa alauna sa kahaponon, og sa Waikurat Radio FM sa Balingasag mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi magsugod sa alas 8 gabi mulungtad hangtod sa alas 9 sa kagabihon. Og dinhi sa Mindanao ug sa Visayas area aduna na kita 25 ka mga radio station, og gipangumusta namo ang mga kaubanan nga mga ministro o ang Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio ang Chief Minister nas PBCM compound ug ingon man ang mga kaubanan nga mga ministro Brother Juan Ronilo Mangalos o Dave Rizaba o ingon man si Kanyaman o ingon man si Robert Cunsad o si Rene Tilibrico o ingon man sa mga ministro diya sa Visayas area na programa sa DYLA Brother Cesar Patio, Brother Samuel Montemayor o ingon man kang Bibot Panta. O nining tanan nga mga maabot sa programa sa Power Radio, ginapangumusta namo sa Facebook o sa YouTube nga maglantaw among ginapangumusta mayong gabi kanatong tanan. O nining higayon na karon ikauban pa nato ang uban pa nga mga ministro. Kumusta usab kaninyo mga kahigalaan mga kaigsuunan, kini si Brother Jiggy Macarayo makiguban sa pagtud sa kamturan aron among ihatod ya kaninyo. Aron dili sa paglanga ihatag ko pa kamo sa uban pa mga ministro. Kamusta kamo mga kaigalan ug kaigsuunan, kani usab nyo alagad sa kahanginan Brother Lloyd Badera mong isa makig-uban kaninya sa pagpadangat sa kamatuoran ug karon magpaila pang kauban pang mga ministro. Kumusta kaninyo mga kagilaan ug kaigsuunan, kini sab si Brother Romira Macamos katamayayon sab karon sa pagtud kaninyo sa kamatuoran aron makapadangat sa tao ngadto sa kaluwasan ug karon magpaila pa mo sa pagka-ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalan ug mga kaigsuunan, yung kininyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Gistrel Macarayo nga moy usa nga makiguban yung takna aron sa pagpadayon mga kaigsuunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa tema. Sa dili pa ta mo adto sa unahan mga kahigalaan Brad Lloyd, Brad Jiggy, Brad Gisrel, Brad Romy, ato sang gipasalamatan kanunay ang mga nagsuportar sa atong programa dinhi sa Power Radio sa Villanueva. Hangtod karon nagpadayon kita sa atong programa ug ingon man sa tanan nga mga kaigsunan usab nga nagapaminaw karon o atong ginapangumusta ang mga bag-ong miyembro nga nisulod sa pagtulon ang PBCM dinhi sa Misamis Oriental, diha sa Bukidnon, diri sa Pulo sa Mindanao, ug ingon man sa dapit sa Cotabato. Atong ginapangumusta kanunay sila maglantaw sab kanato sa Facebook o sa YouTube o ingon man diya dapit sa Cotabato City sa bagong miyembro diya o ingon man diya dapit sa Kisulaw, Bao, Alamada, Cotabato o diya sa lungsod sa Alamada sa mga bagong nangakabig diya o ingon man sa Diwa Persa din sa Panimalay. Pasalamatan usab nato kanunay ang tagiya sa Panimalay din diha nahitabo ang panagtigom din diha ang tanan nga mga bagong miyembro nga nanganha nga nahimong nasakop sa PBCM sa Panimalay ni Mr. and Mrs. Annalyn Tubid. Din diha ang bagang mga tao nga mga gikatubang nato o nangahimog yun sila nga PBCM nagpasakop sila sa pagtulon ang PBCM. Ginapangumusta usab nato ang mga kaigsuunan diya sa Midsayap o ingon man sa Tumbras o ingon man sa Matalam sa mga bagong miyembro diya o ingon man sa Jinsan o ingon man sa Dalumangkom o ingon man sa Kimagango, Arizona. Pangumusta usab nato ang mga bagong kabig diya o ingon man sa Carmen North Cotabato sa ubay-ubay nga mga daghan nga mga nakabig hangtod karon. Magsige lang gyapon sila og kontak nato
Din sila nidawat na sa pagtulon ang PBC mo, nagpasakop sila o ang ato gi mga kaigsunan nga naa karon nga nangakabig dia dapit sa Cotabato. Di nagdugang halos nga maihap ang mga adlaw, sagapray adlaw nga walay manawag nga sila musulod sa pagtulon ang PBCM. O among gipaabot kamo dinhi sa PBCM compound aron magkuha mo sa kalig-unan aron kamo marehistro nga aduna mo'y ikapakita nga kamo na tinuod nga namembro sa pagtulon ang PBCM. Busa kana atong ginapasalamatan kanunay ang atong magtutudlo din pinagi siyang panalangin ug pinagi sa iyang paguban na himong nangakabig nato ang bag-o nato nga nangahimo nga mga kaubanan sa atong pagtulon ang PBCM. O nining higayon na karon mga kahigalaan ug mga kaigsuonan ang atong pagahisgutan. Ang kabahin mahitungod sa pagpangalagad sa PBCM. Tungod kay kung doon na may pagpangalagad sa PBCM, wala mi nangalagad sa PBCM, ingon nga wala mi, ingon nga doon na igipasikaran. Ingon ni ana nga sistema. Nga nidaan pa sa panahon pas mga apostolis sa atong Ginoong Kristo. Ang mga apostolis sa atong Ginoong Kristo nganong nakabaton dinhi sa kalibutan ug katong gitawag nga mga apostolis nga mga lagad sa atong Ginoong Kristo tungod kay sila gitawag sa atong Ginoong Kristo. Ang napulog duha ka mga apostolis mabasa sa Mateo 10 bersikulo 1 hangtod bersikulo 4. Og ang katuyuan pud niadtong pagtawag sa atong Ginoong Kristo sa iyang napulog duha ka mga apostolis. Dunay ipabuhat ang atong Ginoong Kristo kanila. Nang ipabuhat sa atong Ginoong Kristo kanila mao ang pag-ayo sa mga balatian ug pagmantala sa maayong balita. Unsay prueba ni ana Brajigi? Ato lang basahon sa Lucas kapitulo 9 bersikulo 1 ug 2. Unya ang napulog duha iyang gipatigom ug iyang gihatagan sila gahom sa pagbulutan batok sa tanang mga yawa ug sa pag-ayo sa mga sakit ug iyang gipaadto sila aron sa pagwali mahitungod sa gingharian sa Dios ug sa pagpang-ayo sa mga masakiton. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan kana ang prueba kung gitawag ang napulog duha ka mga apostolis para sa tuyog tumong pagwali sa maayong balita. Unsa pagyod? Ayo sa mga balatian sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Karon atong susyon, Brad Lloyd. Sa panahon sa atong Ginoong Kristo gitawag ang napulog duha ka mga apostolis nabasa sa Biblia. Gitagaag kagahom aron sa pagwali ug aron sa pag-ayo sa mga balatian. Din sa panahon sa atong Ginoong Kristo, kung gihatagan magkagahom ang iyang napulog duha ka mga apostolis, unang-una magwali sila. Ikaduha mag-ayo sa mga balatian. Katong kagahom nga ilang nadawatan dakog kalambigitan ang Espiritu Santo ni adtong kapanahon. Ato nang pruebahan sa Biblia. Ngano man, bisan pa sa diha nga si Juan nagbautismo ginamit ang tubig alang sa kapasayloan sa sala. Nagpasidaan na daan si Juan nga Bautista nga doon na pa'y musunod kaniya, nga ang musunod kaniya ang trabaho mao ang pagbautismo sa Espiritu Santo kalayo. Asa, mabasa Brad Lloyd. Ug karon basahon nato na kasulat sa Lucas kapitulo 3 bersikulo 16. Mao kanina ingon. Si Juan nitubag kanilang tanan. Kaninyo nagabautismo ako sa tubig apan adunay umalabot nga labi pang gamhanan kay kanako. Nga bisan pagani sa higot sa iyang mga sapin, dili ako takos sa paghubad. Kaninyo ang iyang igabautismo mao ang Espiritu Santo ug kalayo. Kana ang prueba. Unsay nabasa? Ang igabautismo sa musunod ni Juan nga Bautista unsa? Ang Espiritu Santo ug kalayo. Kana ang nabasa sa nakasulat sa balaang kasulatan. Karon atong susiyon sa Biblia, Brad Israel. Kinsa ba ang gipasabot sa atong Ginoong Kristo nga musunod kaniya nga labi pang gamhanan nga bisan sa paghubad sa sapin sa iyang tiil dili siya tako sa paghubad. Ang igabautismo anang musunod ni Juan nga Bautista maong Espiritu Santo kalayo. Kinsa ang musunod ni Juan nga Bautista nga iyang gipasabot? Walay lain Brad Makarayo mo ko nang karniro nga mao nga atong Ginoong Kristo. Diri atong basahon diri sa Biblia ang Katoliko nga adunay pag-imprimatur ni Julio Cardinal Rosales sa gipadagusan sa pagsulat sa mga scholar sa Biblia ug protestante. Katoliko ug mga protestante. Sa 1 Kapitulo 1, versikulo 29, giingon, sa pagkasunod nga adlaw nakita ni Juan si Jesus nga nagpadulong kaniya, ug siya miingon, anaa ang nating karniro sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Busa, si Juan Bautista nagpamatuod
nga ang musunod kaniya mao ang atong Ginoong Hesukristo. Ang nating karnero sa King James Version gitawag nagkordero. Sa Bibliang Katoliko gibasan ni sa kauban ministro Brother Jezreel gitawag og nating karnero. Karon dinhi na. Kung si Juan nga Bautista nagsulti man nga ang musunod kaniya mao man ang atong Ginoong Hesukristo. Dabi kay nag-ingon man si Juan nga Bautista nga ang iyang igabautismo sa musunod kanako nga mos Kristo mao ang Espiritu Santo kalayo. Karon kay si Kristo man ang gipasabot ni Juan nga Bautista nga magbautismo sa Espiritu Santo kalayo sa panahon na nga nagsulti si Juan nga Bautista. Karon pangutana, sa diha nga si Kristo nagisgot na sa Espiritu Santo, unsay gihisgutan sa atong Ginoong Kristo bahin sa Espiritu Santo, Brad Romy? Kay siya man ang gipasabot ni Juan nga Bautista nga musunod kaniya nga ang ibautismo mao ang Espiritu Santo kalayo. Gisgutan ba sa atong Ginoong Kristo ang Espiritu Santo yun? O gisgutan gyud Brad Makarayo ug muhatag pagid ang Espiritu Santo ug gahom. Ato lang pagbasahon ng pruiba dinis nakasulat sa buhat sa ing kapitulo 1 bersikulo 8. Apan kamo magadawat hinuon ug gahom sa dihang kakunsara na kamo sa Espiritu Santo ug kamo mao niya ang akong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibuok Judea ug sa Samaria ug hangtod sa kinatumian sa yuta. Busa, sa nabasa sa nakasulat sa Biblia, dunay nabasa nga matod pa sa atong Ginoong Kristo, kamo magadawat unya og gahom sa dihang kakunsara na kamo sa Espiritu Santo. Sa ato pa, nagsaad si Kristo didto sa mga apostoles nga madawat nila ang gahom pag mukunsad na ang Espiritu Santo kanila. O ana. Plastar na, di ba sa Lucas 9:1-2? Gipatigom niyang napulog duha ka mga apostoles. Iyang gihatag gahom aron sa pag-ayo sa balatian. Kinsay naghatag? Si Kristo. Pero unsay gisulti niya? Madawat ninyong gahom kung mukunsad na ang Espiritu Santo kaninyo. Muna among giingon, dakog kalambigitan. Ang Espiritu Santo ni atong ilang pagpanambal sa unang panahon. Sa ilang pagwali o sa ilang mga gimbuhaton, isip, gisugo sila sa atong Ginoong Kristo. Naana ang Espiritu Santo, doon na na'y kalambigitan ni atong ilang misyon sa unang panahon. Ingon ni Ana sab, kaimportante ang Espiritu Santo sa atong nabasa, nga nakasulat sa balaang kasulatan. Karon Brad Israel, niingon man si Juan nga Bautista, ang igabautismo sa musunod kanako nga mao si Kristo mao ang Espiritu Santo kalayo. Kalayo og Espiritu Santo ding ibautismo niya. Paghisgot ni Kristo, nagisgot siya gahom nga madawat kung mukunsad na ang Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles. Wala mo gawas, di ba? Ang kalayo. Nga mao iyang buluhaton. Tan-awon ta. Sa pagkatuma na sa panahon nga mukunsad ng Espiritu Santo, gahumay madawatan sa mga apostoles, unsa na dayon nakita sa diha nga natuma na ang gisulti ni Kristo nga mukunsad ang Espiritu Santo, unsa na dayon ang nakita dayon kay pagkunsad gahumay ilang madawat, giunsa na dayon pag hulagway sa Biblia ang gahom nga ilang nadawat, human mukunsad ang Espiritu Santo kanila. Gihulagway na kana Brad Makarayo nga daw mga dila Gipakasama og kalayo. kalayo. Daw dila nga daw kalayo. Oo. Okay, unsay pruiba? Niatong basahon diri Brad Makarayo sa nakasulat sa buhat kapitulo 2 bersikulo 1 lapos na nga 2:4 gingon. Ug sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecoste silang tanan nga nagatigom usa-usa ka dapit, ug sa kalit may miabot nga dahunog nga gikan sa langit sa huros sa makusog nga hangin, ug kini mipuno sa tibuok nga balay diin sila didto na naglingkod. Ug dihay mipakita kanila nga daw mga kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Ug silang tanan na puno sa Espiritu Santo ug bisugod sila sa pagsulti sa nagkalalaing mga pinulungan, sumala si palito kanila sa Espiritu. Busa, sa nagkatigom ang mga apostoles, ni adtong adlaw sa Pentecostes. Ika-50 ba ka adlaw, gikas pagkabanhaw sa atong Ginoong Kristo. Mutoy adlaw sa Pentecostes. Ang nahitabo, ni kunsad ang Espiritu Santo kay nagkatigom man ang mga apostoles. Sa demi kunsad na, unsay nakita? Dihay mipakita kanila nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila, daw dila nga daw kalayo. Didto na nagsumikad nga ang mga apostoles. Doon na dayon sila gihimo nga dagkong mga milagro ni adtong panahon na. Muna tinuod nga pagkasulti. Ngano man tungod
Kay nadawat na, mikunsad na kanila ang Espiritu Santo. Dawbe kay ang giingon ni Kristo buhat 1:8. Pag mukunsad ang Espiritu Santo, madawat ninyong gahom. Pagkatuman nas gahom nga ilang madawatan, pag mukunsad ang Espiritu Santo, giulagway na daw dila nga daw kalayo, nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Mo na tong giingon ni Juan nga Bautista. Ang iyang igabautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo og kalayo sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Pero tanawa gani sa pagkunsad naaba ang atong Ginoong Kristo wala. Sa ato pa trabaho na sa Dios. Kanang pagbautismo sa Espiritu Santo og kalayo dili na trabaho sa tao. Trabaho na sa Dios. Ha? Trabaho na sa Dios. Ang Dios nga Espiritu Santo siya ang mikunsad aron madawat didto sa mga apostoles ang gahom. Niadtong panahon na aron mo ilang magamit. Din magwali sila. Dili kay sa wali lang kun dili nagnunot ang ilhanan nga mao ang kagahom nga gihatag sa Dios pinaagi sa Espiritu Santo nga ilang nadawatan didto nagsumikat nga ang mga apostoles nga gikunsaran sa Espiritu Santo nga nadawat nila ang gahom paghulagway daw dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila didto na naidayag ang kagahom sa Dios pinaagis kamot sa mga apostoles. Unsay prueba ni ana Brajigi? Ato lang basahon sa mga buhat Kapitulo 5 bersikulo 12. Ug pinaagi sa mga kamot sa mga apostoles, daghan ang mga ilanan ug mga kahibulungan nga nangahimo sa atubangan sa katawhan. Ug silang tanan didto magtiguman sa portiko ni Salomon. Kana ang prueba nga pinaagi sa kamot sa mga apostoles ang Dios naghimog dagkong mga milagro. O tanawa. Imbes kay ang Dios nagpakita, ang Dios baya mo'y naghimo ato, pinaagi sa pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto kanila. Si Kristo nagsaad, tagaan mo gahom. Pero madawat nilang gahom pag mukunsad ang Espiritu Santo. Pag nikunsad na, ang resulta, sa gahom ilang dawatan daw, dila nga daw kalayo, giulagway na nga daw kalayo. Sa atong nabasa na kasulat sa balaang kasulatan. Karon, kinsay nagbuhat sa milagro, di ba? Ang Dios, kinsay gigamit kasangkapan, mga apostolis. Instrumento lang silang gigamit. Nga pinaagi sa ilang kamot, maidayag ang kagahom sa Dios ni atong panahon na. Sa diha nga nikonsad na ang Dios nga Espiritu Santo kanila mo bitaw nga sa stand mo sa pagunsaon pa gikan sa dekada 60, 70, 80, 90 hangtod karon ang pagtulon ang PBCM nagpadayon sa paglawig ang stand mo nas PBCM dako og panahon pas mga apostoles dako kayog kalambigitan ang Espiritu Santo sa mga milagro nga ilang gibuhat mao bitaw nga para kanamo importante ang pagpangalaga diya sa Espiritu Santo sa side sa PBCM. Doon natay kagawasan, nalatid sa Philippine Constitution, sa Bill of Rights, Article 3, Section 4, Section 5, doon natay freedom of speech, doon natay freedom of religion. Mauna nga, sa side sa PBC, stand na mo namin dapit sa Espiritu Santo. Sa panahon sa mga apostoles, nakabuhat sa milagro, dakong kalambigitan ng Espiritu Santo. Ngani, ang usa sa mga apostoles sa atong Ginoong Kristo nga most apostol nga si Pablo, nagpadayag, nga ang iyang pagwali, dili kutobras pagwali, kung dili inubanan sa pagpadayag sa gahom sa Dios. Brad Lloyd, doon na ba kita'y pakita sa Biblia nga ingon nga atong prueba na? Aduna gyud Brad Makarayo. Ug basahan nato nagsulat sa unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 4 lapos tangad to sa 5. Kay kadto akong gisulat kaninyo gikan tuman sa kaguol. Dili lang ta mo basa sa sige sa bersikulo kapitulo sa unang Korinto, Brad Lloyd. Ato lang basahon na, atong tanahon na to sa unang Korinto. Ang naukab mo, ikadawang Korinto man. Palihog pagbasa sa unang Korinto 2, versikulo 3 o 4. Mao gani nakasulat, Brad Makarayo. Og ang akong pagsulti o ang akong pagwali dili pinagi sa makabihag nga kaigmat sa mga pulong kundili pinagi sa pagpadayag sa espiritu ug sa gahom aron ang inyong pagtuo magasukad dili diha sa kaalam sa mga tao kundili diha sa gahom sa Dios. Tuwa na. Unsay nabasa sa kaubang ministro, Brother Lloyd Badira, matod pa. Ang akong pagwali, si Pablo nagsulti ha. Unang Korinto, kapitulo 2, versikulo 4 hangtod versikulo 5, ang akong pagwali dili pinagis makabibihag nga kaigmat sa mga pulong lamang. Kundili, inubanan sa gahom sa Dios. Aron ang inyong pagtuo, magasukad, dili sa kaalam sa mga tao, kundili diha sa gahom sa Dios. Bakak bang gisulti ni Apostol Pablo?
Ang tubag dili. Nga naman, tungod kay kung niingon man siya, nga dili kay kotobra ang iyang gibuhat sa pagwali, kung dili nagnunot ang ilhanan sa Dios diya sa iyang mga kamot o sa iyang mga kauban, di na idayag ang kagahom sa Dios aron ang pagto matod pa magsukad dili sa kaalam sa mga tao, kung dili nagnunot ang gahom sa Dios. Buti pa sabot, wala nila i-deny ang gahom sa Dios. Ang gahom sa Dios gipadayag kalakip sa ilang buluhaton nga pagmantala ni adtong kapanahonan sa mga apostolis sa atong Ginoo Kristo. Ngani dili basta-basta ngano niingon ko bakak mangisulting Pablo ang tubag dili. Dili kay istorya lang. Ngani dili bisag dili lang sa iyang kamot. Bisan sa iya lang lawas. Diin madapat lang ang sinina. Tapis ka man, madapat lang sa lawas ni Pablo sa unang panahon. Ang mahitabo og madapat na punas masakiton, maayo ang masakiton ni ana sa iyang balatian. Unsay prueba ni ana kung basahon ta sa Biblia, Brad Rome? Prueba na Brad Macrayo atong mabasa din karon sa buhat sa iyang kapitulo 19, bersikulo 11 hangtod sa 12 naging dinhi. Ug ang Dios naghimog dagkong mga milagro pinaagi sa mga kamot ni Pablo nga tungod ni ana ang mga masakiton gipang dadaan og mga panyo o mga tapis nga nahidapat sa lawas ni Pablo og sila nangaayo sa ilang mga sakit og namahawa kanila ang mga espiritu nga dawtan. O to ana, unsay nabasa? Bisan pas panyo og tapis nga mahidapat sa lawas ni Pablo. Madapat sa mga balatian sa una, bisan pang gipangsudlan sa daotang espiritu mamahawa to. Gihikap bang Pablo? Ang tubag wala. Sa ato pa, bisan pa og wala dad-a sa atubangan ni Pablo ang mga pasyente sa unang panahon. Og katong mga taong balatianon, sinina lang, tapis lang, panyo lang, nga madapat sa lawas ni Pablo. Mahikapan lang ni Pablo, madala na dito balik sa tagtungod, ayo tong pasyente. Ingon ana, ang kagahom sa nangyayatag sa atong Ginoo Kristo sa panahon diin dinhi siya sa kalibutan. Karon tan-awon ta sa Biblia, unsay purpose adto nganong naana tungod kay maunay ilang trabaho, pagpangayos balatian, pagpanambal, unsa pa og pagwali sa mayong balita. Diha sa pagwali depende kana sa sitwasyon. Una, dunay paggamit sa kasulatan diin ang imong gikaatubang siring lang. Kana bang padayganay lang. Dunay maminaw. Pero doon na po'y paggamit sa balang kasulatan nga binayluay sa rason hangtod mo silaob ang pikas og pikas sa pagsinupakay hangtod mahulog ng debate. Importante ba na nga dunay debate mahitabo? Importante. Sa panahon ni Pablo, dunay gibuhat nila nga pakigdebate para nga ang tao makabig pinaagi sa natad sa pagpanghimatuod. Ginamit ang balaang kasulatan unsay prueba niya na Brad Israel. Gibuhat na ni Apostol Pablo Brad Macarayo. Sulod sa tulo ka semana si Pablo nakiglantugi. Niya atong basahon diri sa nakasulat sa Buhat kapitulo 17 bersikulo 1 lapos na ngadtos 4 gingon. Ug sa hingagian na nila ang Apipolis ug Apolonia sila nahiabot sa Tesalonica diin didto ang usa ka sinugoga sa mga Hudiyo. Ug sumala sa iyang nabatasan si Pablo misulod niini. Ug sulod sa tulo ka semana siya nakiglantugi kanila pinasikad ang kasulatan. Nga nagasaysay niini ug nagapamatuod pinaagi niini nga kinahanglan gayod nga si Kristo magantos ug mabanhaw gikan sa mga patay. Og siya miingon, kining Hesus nga akong gimantala kaninyo mao ang Kristo. Og ang uban kanila mituo og miipon kang Pablo og Silas. Umaingon man sa kapid-an sa masimbahong Grisyanhon og ang daghan nga mga inilang kababayan. Busa, niadtong panahon na si Pablo nakigdebate, gisulod pa niyang sinagoga sa unang panahon. Dili ba ito ilang sinagoga? Dili ba ito sinagoga? Dili ba ito niya magkauban ito? Kay kung kauban pa to niya dito, ila pa tong simbahan dito, ano man tong gisulod ni Pablo, debate may nahitabo. Pero sa diya, aga nakigdebate siya tulo ka semana, dagang nakabig. Nilipon ni Pablo og ni Silas, nakauban ni Pablo, ni atong panahuna, og ni anang panahuna. Mautoy usa, nga gihatag na tong sampol, nga ang pagwali nila,
mahitabo man sa ilang pagwali nga dunay debate nga mahitabo, buhaton ug buhaton na nila tungod kay trabaho na nila. Ilan ang misyon? Ug dili kay diha lang, kundili pagkadunay mangayog tabang nga ilahang nga muduol dito aron nga mangayog tabang tungod kay naghambin sa balatian, automatic ang mga apostolis manambal niya ng panahon. Ug naidayag diha sa ilang mga kamot ang kagahom. Kay sa ilang misyon ang pagkabig nila sa tao, ginamit ang balaang kasulatan o ang Biblia, pag-abot, mahitabo mang debate, buhaton na nila, o kung dili man, naasa natad sa pagtambal, aron lamang nga matuman nila ang ilang misyon sa pagwali o pag-ayos balatian, aron makabig nila, diya sa ilang pagtulunan ang mga tao nga nahimo nilang pasinti. Ngani, mukuha tag usa ka ehemplo, usa lang ka tawo na tambalan niya, kining tawhana, 8 ka tuig nga naghambin sa iyang balatian, naagian ni Apostol Pedro. Pag agian ni Apostol Pedro, gitambalan ang tibuok niyang panimalay. Kay naayo man ang gitambalan, naayo man, nakabig ang iyang pamilya, ug ang iyang mga silingan sa ilang dapit, ug ang kasikbit nga dapit, na kabig didto sa atong Ginoong Kristo pinaagi sa milagro nga nahitabo. Naa ba? Basahon na to sa Biblia. Basahon na to sa Buhat, pabor ko ang Biblia, Buhat Kapitulo 9, versikulo 32, hangtod ang atong pagbasa sa versikulo 35. Ug naitabo nga sa naglibot si Pedro sa tanang dapit. Siya nahiadto usab sa mga balaan nga nanagpuyo sa lida. Ug didto iyang gikakita ang usa ka tawo nga ginganlan si Inias, usa ka paralitiko nga nag-ilaid sa iyang higdaanan sulod sa 8 ka tuig. Ay numdom 8 ka tuig nga naghambin sa balatian ning tawhana, naghigdaay ragbanig. Versikulo 34, og si Pedro miingon kaniya, Inias, giayo na ikaw karon ni Jesucristo, bumangon ka og hipusa ang imong higdaanan. Og diha mibangon siya og nakakita kaniya ang tanang na nagpuyo sa lida og sa saron, og sila nangakabig ngadtos Ginoo na nagpuyo sa lida ug saron nga mga dapit man na. Nakakita lang naibalo unsay nahitabo, nakabig pinagi sa pag-ayo sa balatian. Ingon yan. Busa mo bitaw nga bisag unsaon pag bira-bira ni Mitchell Bindilio ning among programa, ang among magtutudlo ang PBCM dili na gyud mapugnan. Giatiman man gina sa among Executive Vice President Reverend Charlie Unyo, mga kauban nga ministro, tagan man lagwitkan po nila pod ang mga isyu ni Mitchell Bindilio. Kapilaman ang tao, kapilaman ang among kaatbang nga magbula-bula sa baba, huwata lang ang tukmang panahon. Pananglitan sa nahitabo. Usaray na tambalan, 2 na tambalan sa dapit sa Cotabato. Daghanang mga dapit. Din bag-o pa ang mga dapit nga gipangumusta ko. Bag-o nga mga anaa diha ang PBCM karon na nakakita sa mga milagro. Kinsay among gisangpit. Kinsay gigamit mao ang magtutudlo Divine Master Tomas de Eugenio Senior. Mutapik ratana sunod nga mga kadumingguhan kung sa unsang paagi nga dunay Divine Master Tomas de Eugenio Senior nga among gipamatudan. Mutapik rami ana. Sunod nga mga kadumingguhan. Kung sa unsang paagi nga naggamit biyan og nagkabig ang tao pinaan sa among magtutudlo. Nianang bahina atong tan-awon sa balaang kasulatan. Sa panahon nila, panahon man to sa atong Ginoong Kristo pagkabig, nagayog mga balatian. Nakabig nila dito sa atong Ginoong Kristo. Sa unsang paagi nga nakahimo sila atong mga milagro, tungod sa Espiritu Santo nga mikunsad kanila, nga gisaad sa atong Ginoong Kristo, mato pa sa atong Ginoong Kristo, balikon na mo, buhaton otso. Kamo magadawat unya gahom sa dihang kakunsara na kamo sa Espiritu Santo, makabuhat na mo dagkong mga milagro. Muna gisulti sa atong Ginoong Kristo, lamang ngano man sa unsang pagkaagi nga duna may pagpangalagad sa PBCM. Din ang stand mo daa sa dapit gyud sa Espiritu Santo. Din ang among pagkabig sa mga tao, sa mas ubay na nga mga tao nga nangakabig diya dapit sa Cotabato, unsay nahitabo? Kinira, kinira. Unsa man? Tungod kay ang Espiritu Santo nga ilang nadawatan, nideklarar si apostol nga si Pablo nga maoy nag-ingon nga ang iyang pagwali dili gumikan
sa makabibihag nga kaigmat sa mga pulong lang kundi inubanan sa gahom sa Dios. Puribahan ta nga pinaagi niadto mga milagro gibuhat sa Dios dito sa mga kamot sa mga apostoles may kalambigitan ng Espiritu Santo. Kung si Pablo bisan naman lang dili niya makita physical ha, ang mga pasyente tapis lang og panyo nga madapat sa lawas ni Pablo dados tagtungod dadon sa ilang dapit aron idapat na po dito sa pasyente. Maayo ang pasyente, may kalambigitan mag Espiritu Santo diya sa lawas ni Pablo. Mupruiba ta? Basahon ta. Buhat 13. Buhat 13. Versikulo 9. Giingon sa pagpahayag sa Biblia. Giingon. Apan si Saulo, nga ginganlan usab si Pablo, nga napuno sa Espiritu Santo. Niya sa nabasa kaganiha, nga giingos nakasulat sa Biblia, ngayon dayon, og ang Dios, 19:11, ang Dios naghimog dagko mga milagro, pinagis kamot ni Pablo. Kinsan? Nakapuno niya, Espiritu Santo. Pero, nideklarar si Pablo yun. Ang gideklarar ni Apostol nga si Pablo, matod pa niya ang Espiritu Santo nga ilang nadawatan. Pati nga lamang ang Espiritu Santo nga ilang nadawatan. Brad Rome, doon na batay ka pruiba na Brad Rome, nga pati nga lang Espiritu Santo nadawatan nila Brad Rome. Ato lang basahon Brad Makarayo kini kasulat sa 2 Korinto kapitulo 1 bersikulo 22. Nagingon dinhi. Siya mao ang nagmarka kanamo og naghatag sa iyang espiritu. Ingon nga pati nga sa sulod sa among mga kasing-kasing. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, kadto di ay pati nga lamang. O mao na. Kung maghisgot og patinga, kato na yung pagsaad di ay sa atong Ginoong Kristo, o kato na yung pag-ingon ni Juan nga Bautista, ang igabautismo ni Kristo kaninyo, Espiritu Santo kalayo. Ang gipasabot nga kalayo, maotong gahom nga madawatan. Sa diya nga ibautismo na ang Espiritu Santo. Sa diya nga nadawatan na, nakabuhat na silang mga milagro, diya ng Espiritu Santo, nakapuno na ngadto kanila, nagbuhat, nagdagko sila nga mga milagro, nideklarar siyang patinga. Butang ko pananglitan, patinga, hingpit na ba ng pagdawat? Ang tubag dili, pananglitan magpatahi ka og pantalon. Ang bayad sa pagpatahi 1,000. Kay nagpatahi ka man, pasukod ka man, imong giparsyalan. Patinga ba? Gipatingahan nimo. Gipatingahan nimo katunga, ni down ka, ni partial ka og 500. Wa nagpasabot nga ang 500 okay na to, kompleto na. Pagkuha na nimo anak dito kay lukato nimo, kay nahuman nagtahi, mubayad na po kag another 500 pesos. Mao na siya nga hingpit ng pagbayad mo kay patinga pamantong una nimong gibayad nga 500. Mao na giingon ni Apostol Pablo, patinga lang Espiritu Santo na dawatan nila. Hain baning Espiritu Santo nga giingon kasunod. Dili kay Espiritu Santo duha. Ang matang bas pagdawat. Inana nga sistema. Karon tan-awon ta sa Biblia, Brad Jiggy. Dinhi na ta Brad Jiggy. Kung kita nagpamatuod sa Espiritu Santo kato ang pagsaad ni Kristo, ingon man siya, madawat ninyong gahom sa diyang mukunsad na ang Espiritu Santo kadinyo. Unya sa diha nga mukunsad ang Espiritu Santo kadinyo, madawatan. Niya atong tan-awon sa nakasulat sa Biblia. Unsa po dayon ang giingon dayon nga nanapapoy saad ang atong Ginoong Hesukristo, Brad Jiggy, nga bahin sa Espiritu Santo. Ato lang basahon ang pulong sa Dios Brad Makarayo diri sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto sa 26. Kining mga butanga gisulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan kun makagikan na ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa Amahan puli kanako. Siya ang magtudlo kaninyo sa tanan nga mga butang ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Tanawa. Katong patinga nadawatan sa mga apostoles, mukunsan. Niya na po'y giingon sa atong Jesucristo, ang Espiritu Santo ipadala sa Amahan dinhi sa kalibutan puli kanako. Nana, sa una mikunsan. Karon ipadala gyud sa Amahan puli sa atong Jesucristo dinhi sa kalibutan unsay purpose ang Espiritu Santo magtudlo sa tanang mga butang atos mga tao. Mutudlo na pud siya. Nana, do na nay trabaho Espiritu Santo magtudlo na gyud siya. Magtudlo na gyud siya. Unya, kana ipadala puli na sa atong Ginoong Kristo. Tanawa, pagsaad niya dito, mukunsad ras iyang mga apostoles. Madawatan nilang gahom. Karon niingon na po siya, mupuli ng Espiritu Santo kanako. Siya na po ang musulti kaninyo sa ako, mupahinumdom kasi akong gisulti kaninyo.
Brad Lloyd, ang Espiritu Santo mauman ang mapahinumdom sa gisulti sa atong Ginoong Kristo. Usara ba sa gisulti sa atong Ginoong Kristo, Brad Lloyd, makapanlimbawot sa balhibo? Hain ba nang gisulti sa atong Ginoong Kristo nga makapanlimbawot sa balhibo ug atong aninawon? Din kanang gisulti sa atong Ginoong Kristo mao po na nga usa sa ipahinumdom sa Espiritu Santo, mao bitaw nga ang Espiritu Santo dunay say buluhatong pagtudlo. Unsay prueba na, Brad Lloyd? Pruiban ta na Brad Macarayo sa nakisulat sa Mateo Kapitulo 24, versikulo 21. Kay unya maabot ang dakong kasakitan nga ang ingon wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hantod karon ug dili na gayud mahitabo pa. Tanawa, ngano ni kong makapanlimbawot sa balhibo? Tanawa gani mga kaigalaan ug mga kaigsuonan. Sa naitabo sa panahon sa lunop, wala ba gyud naka-ikyas atong panahon na gawas lang sa nakaysakay sa arka. Kung unsa to kakuyaw tong lunop, mas kuyaw pa ning atong palabuton na gisulti sa atong Ginoong Kristo. Ingon niya ana ang nakasulat sa balaang kasulatan. Busa importante, mao bitaw nga ginungtan namo. Kami nga mga PBCM nagnunot sa nakasulat sa Biblia din. Among ginungtan ang gisulti sa atong Ginoong Kristo. Kung partial man ang pagdawat sa mga apostoles sa Espiritu Santo, do na napoy among gitutukan unsa kining Espiritu Santo nga giingon sa atong Ginoong Kristo nga mopuli kaniya nga ipadala sa Amahan ang trabaho magtudlo sa tanang mga butang ug ang mga tao nga iyang gatudloan ug iyang gipangtudloan ang ilhanan niana magwali na sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana kung basahon ta sa Biblia, Brad Rumi? Ang prueba na Brad Macarayo atong mabasa dinhi sa unang Pedro Kapitulo 1 versikulo 12 nagingon. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nagalagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa mayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang nini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudom. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, unsay gisulti? Busa unsay gisulti? Dunay giingon sa nakasulat sa balaang kasulatan nga ang Espiritu Santo sa nabasa, giingon sa nakasulat sa balaang kasulatan nga adunay mga tao himuong kasangkapan nga magwali sa balita sa Espiritu Santo. O kanang Espiritu Santo sa nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan, unsay giingon? Mao nay ilhanan. Mao nay ilhanan sa mga tao nga dunay gamay nga kuan nga diferensya sa atong kuan diri sa kahimanan sa diri sa atong kuan sa Power Radio to lang sang ang taon kay di nato mabati ang kuan kayo tungod sa kanaas atong nabati. Busa to lang kuan kay dunay pag-adjust sa kuan sa mic. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan unsay nabasa? Nga giingon sa nakasulat sa Biblia nga dunay Espiritu Santo nga magwali. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan ang trabaho ni adtong mga tao pon nga tudluan sa Espiritu Santo ang ilhanan magwali sa balita sa Espiritu Santo. Kana mo'y atong nabasa nga nakasulat sa Biblia ug sa walay ko kaulaw ang kanang mga tao nga nagwali sa balita sa Espiritu Santo mauna ang mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Brad Jisrael atong sesyon sa nakasulat sa Biblia. Tan-awon ta. Doon na bagay pagpangalagad sa dapit sa Espiritu Santo, Brad Jisrael? Doon na Brad Macarayo. Niyatong basahon rin, ang basahon na ito nga Biblia, ang pulong sa Diyos sa Roma Kapitulo 7, versikulo 6, giingon, apan karon tungod sa atong paghiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato, ang atong pag-alagad sa Diyos karon sumala sa bagong pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Mao di ay nga Espiritu Santo dunay buluhaton nga pagtudlo tungod kay duna di ay mga tao nga magbag-o sa pagpangalagad diha sa dapit sa Espiritu Santo. Gumikan kay dunay pagbag-o sa pag-alagad sa Espiritu Santo. Ay siyempre, ang pagpangalagad nila diha sa Espiritu Santo, ang Espiritu Santo po din diha sila nangalagad. Mao nga ang Espiritu Santo mutudlo po nila. Ang ila pong trabaho, human sila natudluan sa Espiritu Santo. Giingon na po sa nakasulat sa Biblia nga magwali sila sa balita sa Espiritu Santo, mao na trabaho sa mga ministros PBCM. Daghan man ni suway sa pagtamay, pagbiay-biay sa PBCM, ang PBCM naglawig hangtod karon ang pagtulon ang PBCM. Ug ang pagtulon ang PBCM pinasay. Nagwali mi sa dapit sa Espiritu Santo sa pakigbisog.
Di naa, luyo sa mga pagtamay sa pagbiay-biay, ang PBCM naglawig hangtod karon nagpadayon. Ug nilambo hangtod karon tungod sa mga milagro nga nag-uban si Master bisan pa sa natad sa pagpanambal. Daghanang mga nakabig diha sa dapit sa Cotabato. Ingon niyan ang sistema. Busa atong tan-awon sa nakasulat sa Biblia. Kung doon na may pagwali sa Espiritu Santo ang tumong para nga ang tao makadangat sa timbre sa Dios nga Espiritu Santo ug makadangat sa kaluwasan. Unsay prueba ni ana kung atong basahon ang balaang kasulatan Brad Jisrael. Yan ito basahon. Dire Brad Macarayo sa nakasulat sa Episo Kapitulo 1, versikulo 13 gingon. Pinaagi kaniya kamuusab sa pagkadungog sa maayong nga pulong sa maayong balita mahitungod sa kaluwasan. May tungod sa pagluwas kaninyo. Oh. Ug sa nagpanuon na kamo kaniya gikatimbrihan kamo nga maong gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Sa nakasulat sa Biblia, kamo usab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita may tungod sa pagluwas kaninyo og sa nanagpanoo na kamo kaniya. Gitimbrihan kamo nga gitimbre mong gisaad nga Espiritu Santo. Kanay nabasa. Karon sa nakasulat sa balahang kasulatan, maayong balita, di ba nabasa sa 1 Pedro 1:12? Sa Episo 1:13, maayong balita may tungod sa pagluwas kaninyo, pagmutuo ka, natimbrihan ka sa Espiritu Santo. Ngano nga dunay timbre sa Espiritu Santo, ang wali sa Espiritu Santo nga giwali sa mga ministro sa PBCM, nagdala og timbre sa Espiritu Santo. Sa unsang tumong, preparar ang timbre sa Espiritu Santo nga moabot ang dakong kasakitan nga giingon sa atong Ginoo Kristo nga wala pa may tabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan og ni anang panahon na manginahanglan tag muluwas ni anang panahon na diin ang Espiritu Santo pasiuna na nga pinaagis wali matimbrihan ka sa Espiritu Santo alang sa adlawng tubson o luwason ta sa Dios. Unsay prueba Brad Jiggy? Ato lang basahon diri sa mga taga Efeso Kapitulo 4 versikulo 30. Ug ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa adlaw Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gitimrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan doon na di ay giingon nga aduna di ay giingon sa nakasulat sa Biblia nga timbre sa Espiritu Santo alang sa adlaw tubson ta sa Dios o luwason ta sa Dios sa Bibliang Katoliko. Brajige, mao ni hinungdan nga ang pagtulon ang PBCM kung nangalagad ta walay ko kaulaw lagi Brad Lloyd, Brajige, Brad Israel, Brad Rome, wala tay ko kaulaw nga sa pagpanghimatod sa dapit sa Espiritu Santo. Tungod kay kung gitukod man ang pagtulon ang PBCM. Dunay purpose si Master kung nganong gitukod ang pagtulon ang PBCM. Ang purpose sama sa panahon sa mga apostoles sa diha nga pahimutang niya napulog duha ka apostoles, dunay trabaho, magwali, pagkabig sa mga sa mga tao og ingon man pag-ayo sa mga balatian atong panahona. Mao gyapon purpose ni Master ngano nga gitukod ang pagtulon ang PBCM. Unsay purpose ni Master nganong gitukod ang pagtulon ang PBCM Brajigi? Ato lang basahon sa Amended Articles of Incorporation and new bylaws registered August 12, 1971, Securities and Exchange Commission number 45013. Og diri sa page 4 atong mga kita diri ang mga hulagway sa mga board of directors sa pagtulon ang PBCM. Og sa page 5 atong mabasa diri kung unsay tumong ni Master nganong iyang gitukod ang pagtulon ang PBCM. And hereby declare, first, that the name of said corporation shall be Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Second, that the purpose for which the corporation is formed are to propagate the faith in the Holy Spirit incarnate and the Christian teachings on charity, mercy, and benevolence, to relieve or minimize human sufferings, render medical, dental to assistance to the needy and the sick. Sa to pa, ug nagpahayag una nga ang pangalan sa maong kapunungan mao ang Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Ikaduha nga ang mga katuyuan sa pagtukod ni ining kapunungan mao ang pagsangyaw sa Kristohanong pagtulunan sa pagkaluoy, pagpasaylo ug pagkalulot, paghupay ug pagkunod sa tawhanong kasakit, paghatag ug pagtambal medical, dental ngadto sa mga kinahanglan ug sa mga masakiton. Busa ka na ang purpose nganong gitukod ni atong 1967 na restro tuig 1971. Unsay purpose? Magsangyaw. Mao gyapon sa panahon sa mga apostoles. Gitawag ang napulog duha ka apostoles para pagwali. Mao gyapon ang PBCM gitukod para magsangyaw. Unsa pa? Og
pag-ayo sa balatian, mao gyapon gitukod ni Master ang pagtulon ang PBCM, ang tumong magsangyaw sa Kristohanong pagtulonan, unsa pa magtabang ni adtong mga balatianong tao nga nangihanlag tabang nga naghambin sa balatian. Oh, mao nay purpose. Mao nang nidaghan ang PBCM, kay kun ang PBCM pagtukod ni Master istorya ray daghan, walay naguban nga mga milagro, ay walay mga PBCM nga mudaghan. Ingon ana, ang nahitabo pagtukod ni Master didaghan hangtod nga nagkabuo og nagkalinlain nga mga branches sa nagkalinlain mga dapit diri sa Mindanao, Visayas ug sa Luzon ug sa gawas nasod. Sa nahitabo nakabuo og mga mga programa nga nakasulod sa radio station diin gitawag ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug hangtod karon naglawig ang PBCM. Kung pagtos uban nga nabungkag ang PBCM, nagpadayon ang PBCM karon. Kung doon na may dituuhan nga sila na mahawa sa PBCM, daghan pong nakahulip. Mao na. Daghang nakahulip, di pilo-pilo pa sa magtutudlo ni ining panahon na karon. Og dias Cotabato City, mao na giingon dias Cotabato sa Region 12, nakita na ang pagkuyanap sa PBCM diyan. Kana mao na ang tinuod nga pagkaistorya. Kung daghan man ang gituuhan nga sila, wa maglakaw sa PBCM, daghan pa. Pahinomdom sa tanan nga mga PBCM, nagsultis Master, wa ko magsalig ninyo, daghan pa kog mga taos gawas nga wala pa moabot diri. Ug karon nagsugod na. Busa ni anang mga panahon na. Di pa matud-an. Busa atong tan-awon sa nakasulat sa Biblia. Mao bitaw nga ang timbre sa Espiritu Santo diha daypatik ra ba na? Ka? Brad Lloyd, tan-awon ta sa Biblia, asa ba napatik ang timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan sa tao? Na diri na kay sulat Brad Makarayo sa basahon sa Hebrewanon kapitulo 10 bersikulo 15 lapos ngadto sa 16. O ang Espiritu Santo tapos usab nagapanghiwatuod kanato kay kini mao ang pakigsaan nga akong ipahinumdom uban kanila. Tapos niadtong mga adlaw nagaingon ang Ginoo, ibutang ko ang akong mga sugo sulod sa ilang mga kasing-kasing og ipasulat ko kini diha sa ilang salabutan. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan unsay nahitabo? Isulat ko kini diha sa ilang mga salabutan. Kinsa nagbuhat sa pakigsaad? Dios nga Espiritu Santo. Sa nabasa sa Biblia. Asa gisulat? Sa kasing-kasing og sa salabutan. Asa nakasulat ang asa nabutang salabutan? Nasa agtang, nasa ulo. Ingon ni ana sistema. Karon, mangita taog prueba? Aniya. Kung gisulat man sa salabutan og diya sa kasing-kasing, nasa ulo gibutang, nasa agtang, pruebahan ta alang sa ikaunsa. Aniya. Kay pag dunay palaaboton dinhi sa kalibutan diin mudagbal sa kakahuyan, sa mga ania sa ibabaw sa naong sayuta, bisan pa diya sa ilawom sa kadagatan. Unsay prueba ni ana kung atong basahon ang Biblia, Brad Jisrael. Ni atong basahon Brad Makarayo diri sa nakasulat sa Pinadayag kapitulo 7 bersikulo 1 lapos ngadto 3 giingon sa pagpahayag. Tapos niini nakita ko ang upat ka manulunda nga nagtindog diha sa upat ka tumoy sa yuta ug nga nagpugong sa upat ka hangin sa yuta. Aron walay hangin nga muhuyop sa yuta o sa dagat o bisan unsa nga kahoy. Unya nakita ko ang laing manulunda nga mikayab gikan sa sidlakan sa adlaw nga nagdala sa timbre sa buhi nga Dios. Ug sa makusog nga tingog iyang gisinggitan ang upat ka manulunda nga giatagan og kagahom sa pangdaot sa yuta ug sa dagat. Nga nagaingon kanila, ayaw ninyo pagdagmali ang yuta o ang dagat ug ang kakahuyan, hangtod ang mga ulipon sa atong Dios mao amo ng katimbrihan diha sa ilang mga agtang. Dunay manulunda nga mikayab, giingon sa pagpayag sa nakasulat sa Biblia nga dunay giingon nga manulunda nga mikayab gikan silangan sa adlaw nagdala sa timbre sa buhi nga Dios. Unya ang katong upat ka mga manulunda nga nagpugong sa upat ka hangin gisinggitan niya, ayaw sa ninyong buhi iya ang hangin nga inyong gikuptan, kamong upat ka manulunda samtang ang ulipon sa among Dios amo ng katimbrihan diya sa ilang agtang. Kana mo'y nabasa sa Biblia. Unsa man ang nagbuhat, kinsa may nagsulti, nagsinggit ni adtong giingon nga upat ka mga manulunda. Ang katong manulunda nga mikayab silangan sa adlaw. Diin ang iyang trabaho o sa iyang mga kauban, manimbre diya sa mga tao, sa timbre sa Dios, diya silang agtang sa nabasa, timbre sa Espiritu Santo, Efeso 4.30, Efeso 1.13, Hebrehanon 10,
15 hangtod bersikulo 16. Karon, mangutana ta, manulunda may gisgutan or anghel or angel sa English. Brad Lloyd, kung magisguta og angel, manulunda, angels o mga anghel, pila ba kamatang manulunda o anghel o angels, Brad Lloyd? Adunay duha ka matang nga anghel or angels, Brad Makarayo. Ug atong mabasa diri sa naisulat sa The Holy Bible containing the Old and New Testament, Authorized King James Version with explanatory notes and cross-references to the standard works of the Church of Christ of Latter-day Saints, published by the Church of Christ of Latter-day Saints in Salt Lake City, Utah, USA in 1979, with Bible Dictionary, page 608. Angels, these are messengers of the Lord and the spoken of the epistles to the Hebrews as ministering spirits, in accordance with Hebrews chapter 1, verse 14. We learn from later-day revelation that there are two classes of heavenly beings who ministers for the Lord, those who are spirits and those who have bodies of flesh and bones. Sa ato pa, Brad Makarayo, sa atong nabasa, mga anghel, kini sila ang mga sinugo sa Ginoo o gisgutan diha sa mga sinulat ngadto sa mga Hebrewhanon nga espirituhanong sinugo, sumala sa nisulat sa Hebrewhanon kapitulo 1 bersikulo 14. Nasayra nato gikan sa mga kaulihang adlaw nga pagpadayag nga adunay duha ka matang sa langitnong binuhat nga nag-alagad sa Ginoo. Mao kani ang usa kadtong mga espirituhanon. Umuna sila ang mga espirituhanon sa kahimtang. Wala sila'y lawas, wala sila'y unod og bukog. Ang ikaduha, og kadtong adunay mga lawas ug unod og bukog. Muna, Brad Makarayo, ang duha ka matang sa anghel nga probahan nato sa The Holy Bible. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, dunay duha ka matang sa anghel. Anghel, angels, espirituhanon sa kahimtang manulunda. Way unod og bukog. Doon na po'y unod og bukog, manulunda gyapon, sinugo sa Dios. Busa duha di ay, espirituhano sinugo o tao nga sinugo sa Dios. Gitawag sila og anghel, messengers of God. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, anghel. Karon tan-awon ta sa nakasulat sa Biblia, arita. Doon na ba tao nga mabasa sa Biblia nga siya gitawag og manulunda or anghel? Oh, mabasa. Si Juan nga Bautista mabasa sa unang hubad sa King James Version 1938 edition. Nga ang pinadayag diya gitawag og bugna, ang Santiago gitawag Jacobo. Tan-aw na to, mabasa na diya sa maray kulang kang oras apike. Mateo kapitulo 11 bersikulo 8 ug 11. Nga si Juan Bautista giingon sa atong Jesucristo nga manulunda. Kung manulunda man si Juan nga Bautista taos kahimtang. Mao bitaw tong nag-ingon nga ang musunod kaniya mong atong Jesucristo katong namautismo ginamit ang tubig. Tao man sa kahimtang nagitawag siya manulunda sa Biblia. Sa ato pa katong nagtrabaho sa pagpanimbre sa timbre sa Dios nga Espiritu Santo sa nabasa sa Biblia, mga sinugo to sila. Tao sa kahimtang dunay unod og bukog aron katimbrihan lang ang mga tao diha sa ilang agtang sa atong nabasa sa nakasulat sa Biblia. Karon kay doon na may upat ka manulunda nga nagpugong sa upat ka hangin aron walay hangin nga mohuyop sa yuta. Unsa man ning gitawag manulunda? Walay lain. Mauni silang mga sinugo sa nasod. Unsay prueba ni ana nga mauning mga sinugo sa nasod? Brad Rome, kung atong susyo nakasulat sa Biblia. Ato lang basahon, Brad Makarayo, kay nakasuhat sa Jeremias, sa iyang kapitulo 49, versikulo 14, nagingon, ako nakadungog og mga balita gikan kang Jehova og usa ka sinugo nga gipadala ngadto sa mga nasod nga nagaingon, managtigom kamo og muadto kamo batok kaniya og manindog kamo sa panggubatan. Busa kana din giingon nga mga sinugo, napo ay mga sinugo sa Dios. Ang anghel sinugo, manulunda sinugo. Sa Dios, dunay taos kaimtang karon kay doon na may sinugo ang Dios diya sa nasod. Unsa may sinugo sa Dios diya sa nasod? Kadtong mutigom sa mga kasundaluhan alang sa panggubatan. Kinsa man ang sinugo sa Dios nga mao'y nangulo sa mga kasundaluhan sa matag nasod. Matag presidente nga mao'y mapili. Din mahukman sa tao nga mao'y ilang pilyon presidente anang nasura. Automatic na nga mao'y mangulos kasundaluhan, mao'y mumando sa mga kasundaluhan.
maoy magmando sa mga kasundaluhan, mao na silang gitawag og commander in chief. Ingon ana ang plastada. Busa sila nga mga presidente sa nagkalain-laing kanasuran sinugo sa Dios, diin mangulo ilang panguluhan ang mga kasundaluhan. Busa kung doon na may upat ka mga manulunda nga nagbarog sa upat ka tumoy sa yuta, ang upat ka kanto nagkahulugan ka na sa upat ka mga nasod nga puwersado sa natad sa panggubatan, sa pagtudlo ni Master sa PBCM. Unsa kining nag-atbang? Ang una, Amerika sa pagtudlo ni Master gisuportahan. Nagsuporta pod ang nasod sa Britanya. Ang kaatbang pod China ug ang Rusya. Mao bitaw tong pag-ulbo bitaw sa gubat sa Ukraine ug sa Rusya. Mayon di ba ka ni mao ang sinugdanan si katulong gubat sa kalibutan ni ana bitaw ang mga balita gani ang mga hunhugon mga istorya. Ingon ni ana ang nakasulat ngano tungod kay naa. Dili malilong na. Mao bitaw nga ang mga presidente diha nga magpuli-puli sila mao ang giingon nga nagpugong sa upat ka hangin. Ato man ang mapruibahan sa unahan karon. Ang timbre sa Espiritu Santo kung nahimutang man sa salabutan diha sa agtang dunasay pagpugong. Ayaw sa pagdagmali ninyo ang tanaman o dagat hangtod nga matimbrihan na namo ang mga tao diya sa ilang mga agtang nga alagad sa Dios. Ngano? Kay ang mabiktima niya ng panahona sa unsa pagi matimbrihan ka o unang Pedro 12 magwali sa maayong balita. Ang maayong balita nagdalag timbre sa Espiritu Santo, Efeso 1:30. Pag di ka mo dawat, mubalibad ka sa wali sa Espiritu Santo, nahuwata ang palaabuton. Unsay palaabuton? Katong dili ka mo dawat sa timbre sa Espiritu Santo. Sa unsang paagi? Mo na giingon, Biblia na lang, Brother Israel, ang atong paminawan ug unsay gisulti sa mga dili buot nga mo dawat. Sa wali sa Espiritu Santo nga nagdalas timbre sa Espiritu Santo, diya sa agtang sa tao. Pagkamutuo sila, diya sa kasing-kasing nasulat na. Isip ni dawat na sila sa wali sa Espiritu Santo. Nga maoy gitagana, Efeso 4:30, alang sa adlawng luwason ta sa Dios. Unsay may aguman sa mga tao nga wala magdala sa timbre. Sa Dios diya silang agta nga sa nabasa nato Espiritu Santo ang atong nabasa sa Biblia kaganiha Brad Israel sa mga sitas nga atong gibasa. Unsay kapalaran sa mga tao nga mobalibad sa timbre sa Espiritu Santo pinagi sa wali nga Espiritu Santo. Madagmalan gid sila Brad Makarayo. Ni atong basahon diri sa nakasulat sa Pinadayag kapitulo 9 bersikulo 3 lapos tang adtos 4 giingon. O gikan sa aso ng gula ang upat ka dulon ug Ang mga dulon. Dulon nga daw mihugpa sa yuta og kini sila gyadagan og gahom. Maingon sa gahom sa mga tanga sa yuta ug sila gipinahan nga dili nila pagdagmalan ang tanaman sa yuta o bisan unsang lunhaw nga nagtubo o bisan unsang kahoy kun dili ang mga tao lamang nga walay timbre sa Dios diha sa ilang mga agtang. Tuana, munay among giingon. Pag mobalibad ka sa wali sa Espiritu Santo, balibad lang. Tamay lang sa wali ng Espiritu Santo. Munay giingon ako, mag-abot raw niya. Wala man ta magkuana na. Ana ra man na. Karon nagpadulong pa ta. Nagpadulong pa ta. Ang gibasa sa Biblia, wali sa Espiritu Santo maayong balita nagdalas timbre sa Espiritu Santo alang sa adlaw sa kaluwasan. Luwason ta sa Dios Efeso 4:30. Kay dunay dakong kasakitan unsa na pagpangdagmal na sa anias ibabaw sa naong sayuta ang mahiagom ang mga tao lang nga walay timbre sa Dios diha sa ilang agtang. Unsay mo dagmal kining mga dulon nga muhugpa sa yuta. Literal bang dulon? Dili. Tungod kay gihulagway ni nga ingog dagway sa mga kabayo. Pinadayag 9 bersikulo 7 9 di po literal ang kabayo kay duna man ni mga pako. Unya, duna bagoy pako ang kabayo, ang tubag wala. Nya, kining mga kabayo amo ni giingon dili po literal nga kabayo tungod kay dunay pako ang nagsakay ni ini. Pinadayag 9 bersikulo 13 17 ato lang summarize. Mauna ang gitawag mga kasundaluhan. Mao ni manggawas inig abot na ni anang giingon nga buhi ana sa upat ka mga manulunda ang hangin nga ilang gikuptan. Pangutana, pagbuhi sa mga sa upat ka manulunda mao na nang mugawas na dayon tong mga kabayo nga mo tong mga ingon daw mga kabayo mo tong mga dulon nga sakyas mga kasundaluhan. Pinadayag 9:13-17. Kanus anak manggawas pagbuhi na ni adtong upat ka mga manulunda sa hangin nga ilang gikuptan. Unsa ning hangin nga ilang gikuptan? Ang tubag musumada ni gubat. Unsay prueba? Pasahon ko. Jeremias kapitulo 4 bersikulo 11 hangtod 13 kama 19:20 giingon. Niadtong panahon na igaingon niining katawan og sa Jerusalem.
Ang usa ka mainit nga hangin gikan sa mga walay sulod sa kaytas-an didto sa kamingawan ngadto sa anak nga babae sa akong katawan dili sa pagtahop ni sa paglinis. Dili literal ni nga kuan kining hangin kay kining hangina init man ni. Giingon dayon, ang usa ka makusog nga hangin mo ning init. Moabot ni ining mga dapita karon mamulong giingon moabot ni ining dapita tungod kanako karon mamulong usab ako paghukom bato kanila hukom dinhi. Giingon dayon 13 ani karon siya mo anhi mo ni dala sa init nga hangin. Ingon sa mga panganod, ug ang iyang mga karo may samas alimpulos, ug ang iyang mga kabayo, niana mo ni dala atong init nga hangin, gikoptan sa upat ka mga manulunda. Giingon kay sa matulin kay sa mga agila alaot kita kay kita mga gunob kato di ang mga kabayo nga matulin pa kay sa mga agila man lupad manggunob dito sila. Maunang inigbuhi niya tong init nga hangin nga gikoptan sa upat ka mga manulunda, mauna na idala. Mao tong mga karo, may samas alimpolos, mauna na ang mga tangke digira. Tangke digira kung asa ang tumong sa dulong, pwede na magbiyo-biyong sumbuhan. Ang buka sa kanang kuha nga dito manggawas ang baga nga mga bala, pwedeng magbiyo-biyo na, di pa kasamag alimpulos na. O kining mga kabayo nga mo'y dalaan ng pagbuhi na upat ka mga manulunda, niya ng hangin, nga kanang hangina ang dala, mugawas na dahil mga kabayo, mauni sila, nga matulin kay sa agila manlupad sa world history, by Buwaks, Luzon og ni Anderson, page 478, gitawag nag-aerial cavalry. Mauna na sila ang manggawas mga kabayo, eroplanong igugubat. Mauna na sila ang mag-atak-atak, magtagak-tagak sa mga bumbas na kalinlain nga mga dapit sa usa ka pagpamilok ang mga tabil nga dagkong established semento nga nasiubaw sa nang sayuta mga lumpag sa usa lang kagutlo. Unsay prueba? 19:20. Ang akong kagol gisakitan kayo ko kasing-kasing. Ang akong kasing-kasing nagubot sulod nako dili ko nakapungga ng kalinaw tungod kay ikaw nakadungog og kalagos tingog trumpeta pagpagubok alang sa gubat. Pagkalumpag ibabaw sa pagkalumpag maoy gisingit. Kay ang yuta nalaglag sa kalit ang akong mga balong-balong ng lumpag ako mga tabil sa usa lamang kagutlo, sa usa lamang kapag hulog sa bumba, sa mga eroplanong igugubat, bisan pa sa mga misail nga ipalupad, lumpag ang mga matahom nga mga building niya ng panahon. Usa kapag pamilok, ang mga tabil, gipakasama lang ni, ang mga matahom building, dagkong building, tabil, sa usa kapag dagpak o pagbuhi ni ana. Sa usa kapag buhi ni anang mga hangin, magdungan na sila. Hurot. Unsa kahay mahitabo sa tibok kalibutan, laglag. Unsay makapalaglag sa tibok nga yuta. Brad, jigi kung atong sesyon nakasulat sa Biblia. Ato lang basahon sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 3 kama 6. Ang yuta pagkahimuon nga walay sulod gayod ug pagalaglagon gayod kay si Jehovah mo'y nasulti niini pulunga. Tungod niini ang tunglo mo'y naglamoy sa yuta ug silang nagpuyo niini kaplagan nga sad-an busa ang mga pumuluyo sa yuta nga sunog ug diutay lamang ang nanghibilin. Kato di ay ang gitawag di makalaglag di sa yuta, mao dito ang gitawag di ay og tunglo nga musunog sa yuta, pero doon na po diutay nga manghibilin. O doon na may ang mahiagom ni ana ang mga tao nga walay timbre sa Dios sa ilang agtang. Dili pa mabuhian, ayaw sa ninyong dagbali, ayaw sa ninyong nagbuhi ng puwersa. Kanang naadya, kanang inyong giingwag, natad sa pag, kanang inyong gikuptan, manggawas to maeroplanong igugubat, ayaw lang sa yun na, nga malaglag ang tibok yuta, mahimong walay sunod, samtang ang ulipon sa atong Dios amo ng katimbrihan sa ilang agtang pangutana. Ikapila bang tunglo ang musunog sa yuta, Brad? Lloyd, kung atong sesyon nakasulat sa Biblia. Kung atong susihon, Brad Macarayo, ang unang hubad sa King James Version, ang pinadaya ginatawag na siya og bugna. Og ang Santiago ginatawag na siya og Jacobo. Dili ta karon magbasa Brad Macarayo sa Bugna kapitulo 11 bersikulo 14. Miagi na ang ikaduha ka tunglo. Aniya karon ang ikatulo ka tunglo maabot sa madali. So sa ato pa Brad Macarayo nagitay paabuton niya ikatulong tunglo. Busa niagi na ang unang tunglo ikaduha, mo paabotag ikatulo. Mao na nang giingon ni sa atong Jesucristo dakong kasakitan. Mao na nang kalaglagan dinhi sa ibabaw sa naong sayuta. Maong importante ang timbre sa Espiritu Santo. Unsa man ang ikatulong tunglo nga palaaboton sa Isaias 42:25 isamarais nako kay wa nay oras. Giingon kana kusog sa gubat. Busa ang ikatulong gubat sa kalibutan mao ang kalaglagan. Mao ang gipasabot sa atong Jesucristo dakong kasakitan. Pag abot niya ng panahona, dakong kalambigitan ang Espiritu Santo ni ana. Kay ang Espiritu Santo mao nga nagtimbre siya sa iyang mga tao para nga malingkawas ka pag abot niya ng panahona na ara sa tao mutuo sa dili. Mao nang ang Espiritu Santo dunay trabaho. Ang Espiritu Santo ang trabaho Efeso 6:17 magtudlo sa mga butang sa ampulong sa Dios. Ang Espiritu Santo magtudlo sa pulong sa Dios, litra por litra mabasa. Ang Espiritu Santo maay mutudlo sa mga pulong.
Unsa ikagarantiya, Job 5:20 sa tingguto magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat, gikan sa kagahom sa espada. Kinsay magtudlo? Dios nga Espiritu Santo, Efesos 17, ug si Kristo mo'y nagsulti ang Espiritu Santo magtudlo sa tanang mga butang. Busa, ang Espiritu Santo ang iyang mga alagad. Dunay siya gitagana o gipreparar nga iyang gitudlo og sa tanang mga PBCM pahinumdum lang. Ayuhon lang nato ang atong pagpakalimot sa mga nakalimot na sa PBCM ug unsa ang atong magtutudlo. Kung gikalimtan na ang PBCM, munay makadaghan gisulti ni Master, way pagmahay nga maguna, way pagbasol nga maguna. Daghanang mga banghilyo gisulti ni Master nga basin baya sa inyong pagpanagan ang inyong nadala. Nagtumog inyong anak, butilyag unlan di ay ang inyong nadala. Busa niya ng mga panahon na. Kining amo walay puas nga pagpahinumdom sa gitudlo ni Master, ampingi lang. Basta ang gisulti ni Master, nasa Biblia, ang mulahutay hangtod sa katapusan, maluwas. Hangtod sa katapusan, nga gutlo, nga gilatid sa Biblia, hangtod, period, nga gitakda sa Biblia, diya ang kinutuban sa kapanahunan. Diya naon yata magsumada sa tagsatagsa nato ka mga binuhatan. Sa atong pagpangalagad, ug sa atong pagka-PBCM, kung gihikutar ba nato wala. Wala naman kitay oras, mga kaigalanong, mga kaigsunan. Sa ngalan na lang sa balaang magtutudlo, Divine Master Tomas Dionio Sr. ug sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kining yung alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, guban usab sa kong kauban nga mga ministro. Kini usab si Brother Jiggy Macarayo. Kini usab inyong alagad sa kahinan, Brother Lloyd Badera. Isab si Brother Romira Makamus. Kiniusab si Brother Gistrel Macarayo kami mingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpamina mayong gabi kanatong tanan.